and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Sir! Sir! Oh! Sir. Oh, Dario, ngano? Ngano ka ba, ha? Kuan ba, sir? Muna ka magdulay gikanlukan, Kuan, sir, kuan pa, sir, kaning taga-hospital ito, itubag ko sa telepono, sir. O nagpahibaw nga, si Senyorita Christy, sir, to hospital. Oh. Kaya nabangga nga auto, nga iya gimaniho. Nabanggas poste, sir. O 50-50 ko na kahintang sa Senyorita. Duha-duhaan ko nga mabuhi ang mga anak, sir. Sir. No! Dili! Di ko mo sugot na mamatay ang bugtong kong anak. Dili! Hain! Hain ospital naman na si Christy! Hain, Dario! Bastilan, sir. Walang ito yung dautan nga may tabo ni Senyorita, sir. Pagkabata, may taon niya, sir, nga matay ng sibak ko, sir. Doon na ganit daw tang may tabo sa akong anak. Kadtong Renan del Carmen. Siya nga nuukan ko sa tanan kong kasuko. Siya, Dario. Tungod kay nakasiguro ko nga siya ang hinungdan nga nadisgrasya nga akong anak. Tidak, sir. Pwede nga pihag sa kadao siyang lawas, sir. May lang gani kay buhi pa siya nga nadaan ng ospital, sir. Tidak. Duha-duhaan pang mabuhi siya, Dario. Gitagalan siya og duha ka oras sa doktor. Kung makalabang siya sa mga oras nga gitagal kaniya, baluwas siya sa krisis. Ayaw pagkasama siyang naong, sir. Tungod tingin na sa bildo siyang auto nga bituasi ka nagbupak pagkabangga, sir. Kating bata ko sa iyang auto, sir. Bida. Dario, tabangi kong ampo alang sa kaluwasan ni Christy. Father, Di ko madawat nga hangtod ang bugtong kong anak. Mahanaw pa ka na ako. Dili ko gustong maginusara na lang din ang kalibutan. Dili. Oh, Junice. Mao ka rin nabati ko dili palang dugay nga flash report sa radyo. Nabangga ko no ang auto nga gisakyan ni Christy Ledesma. Og tuwa kini sa ospital. Og lisod ang kahimtang. Kay maayong pagkaguba kuno sa auto ni ini. Diyos ko. Gibuwagan na tingali siya ni Rinan, makurason. Og wag kini niya madawat. Mao nga nagwala og nadisgrasya. Kung mahitabo nga mamatay simbako ang mong babae. Usa ka gyud unya sa mabasol, Junice. Kay ikaw ang hinungdan nga gibuwagan ni Rinan si Christy. Ang tinuod mo, Corazon, naluoy ko ni Christy. Kay buutan siya. Apan mahal ko sa Rinan. Dugay na ko nga may gitaguan nga pagmahal ka niya sa nagtungha kami. Og nalipay bang gani kayo ko nga nanguyab siyan ako. O gisugot mo dayon siya. Bisag doon na siya hinigugma, Junice. O masab siya magsulti na ako nga may uyab na siya. Pagbalik na to din upuyo gikan sa Manila. Pagkakita na mo og kausa sa downtown, mihagad man dayon siya pamisita na ako. Mao nga, gisugot ko dayon siya. Junice, anak. Nakaila ko sa kagikan anang Christy. Anak siya og adunahan nga tao. Og nahadlo ko nga kung simba ko mamatay si Christy, maapil ka sa panimaos unya sa iyang amahan. Mao ka na agi kahadlokan ko, Junice, nga mahitabo. Dili ako angayan o ka ni pagbasol. Nagpagkadiscuss siya ni Christy, Papa. Wa ko siya suguan. Nga, ibangga niya si kanan. Ikaw yun ang numero 1 nga mabasol sa tanan, Renan. Tungkol kay gibuwagan mo siya. Mo'y hinungdan niya nawa na si Christy. Busa ampo yun umayo. Nga maluwas siya si krisis. Tungod kay pobre lang kita Renan nga itandi sa ilang kadunahan.
Ug di ka siguro ko nga manimahos yun ang amahan ni Kristi. Manimahos ka nimo kung mahitabo nga mapildi ang kinabuhi sa iyang anak. Oh, Papaulo. Salamat. Salamat in taon kung mao ka na, doktor. Salamat nga luwas na si krisis ang akong anak. Apan, muistar pa siya og taas nga adlaw di sa ospital. Pero okay na. Nagkalabang na siya sa krisis. Sige, kay may lain pa kong pasyente nga timanon. Doktor. O gusubon ko. Daghang salamat sa pagluwas mo sa kinabuhi sa akong anak. Amo ka na natungdanan. Sige na. Excuse me. Dario, nakabati ka? Luwas na nga akong anak. Nakalabang sa oras ang akong anak sa gitagal kaniya sa doktor. Dito, sir. Excuse me, sir. Salamat. Tawag kay mabuhi pa niya, senyorita. Uway na balik siyang nawas. Wapag yun nabali. Pupita. Gawas lang siyang nawunga. Daghang sabat tungod sa mga bildo sa auto nga mituasik. Mubayad ko bisan pila, Dario. Ang bayad niyo kasi daghang mga kwarta. Sila ni bahala nga mubalik sa kahamis sa naong ni Kristi. Bita, sir, kita. Balik na, sir. Mubayad kong dakong kantidad. Ay, dako, sir. Basta mahibalik lang ang tanan kang Kristi. Ay, mau lagi, kasabot ko, sir. Ang hiling gugmaga ni senyorita, no? Bita, sir. Nasayo na baka siya nga na disgrasya kini. Hayop siyang klase sa tao. Giunsa ka niya ang akong anak nga nagwala man kini. Kinahanglan nga masayran ko ang hinungdan kung nga nung naaborido ang akong anak. Ug kung matinuod man gani ang katahap nga siya ang hinungdan sa pagkadisgrasya sa akong anak. Gusto ko, Dario, nga buwagan na lang niya ang maong tao. Kinahanglan yun. Gining, sir. Kuan ba, sir? Gining ako, sir. Istorya lang ni sir, ha? This is only a story. Dili sab dayon tam ingon, sir, nga ang uyab gyud si senyorita ang nakaingon nga na disgrasya siya, Basin og wa sila mag-away, sir. Nya na disgrasya lang yung tingali siya, Di ba? Maghinaot lang ko, Dario, nga ingon ni Ana ang nahitabo. Hinaot pa unta, Dario. Asa man si Junis? Tuwa ay milakaw. Magkita ko no sila si Renan. Kumusta naman kagkaimtang sa inigugman ni Renan nga tuwa sa ospital? Mausad na ibuot niyang pakisayran sa iyang pagpakikita karon kang Renan. Sabi mo, Corazon, ako sa kumbayan, wa ko malipay nga kanang Renan ang nahimong inigugma sa tuwanak. Kaya napanglantawan ko, nga di magbunga og mayo ang pagpagiglambigit niya sa maong lalaki. Mausap ka na'y kanunay kung gisulti ka niya, Manuel. Apan dili na kuno siya magkahimo sa pagpakigbuwag anang Renan, kay nahigugman na siya sa maong lalaki. Sa kadaghan sa mga lalaki, nga nung kanapang yung Renan ang nahimo niyang hinigugma. Nga numan. Mao ba, sweetheart? Sweetheart. Luwas ako sa krisis si Kristi. Muna isulti ni Laura sa pagtawag niya. Salamat in taon. Ginungugit sa Diyos ang ako mga pag-ampo. Basta ko. Huwag sa pag-ampo pa rin niya. Nga maluwas siya. Kaya tinuod, buutan siya. Dili ko gusto mamatay siya tungod lang na ako. Doon na pa siya may ugma nga nagpaabot niya sa unahan. Magkakita pa siya lalaki nga mas labaw pa na ako. Huwag ako nang ipangayapasaylo sa Ginoo. Ang pagpakigbuwag ko niya. Kaya bisag unsaon na. Di ko pa kayo mapagtukod ko sa kapamilya. Ngaway anak. Busa ikaw. Ay kapagpil sa. Gusto ko nga magsaba ka na niya. Aron magkakita dahin ko sa akong liwat. Sir, mihinay na pagbuka ang mga mata ni Kristi. Pagka magkaluluoy sa akong anak, maayo na lang gani kay naluwas na siya sa nahitabo kaniya. May piyong siya pagbalik, sir. Nakatuog si Kristi og balik. Laura,
Suod bangin ka mo si Kristi. Ug nasayod ko, may nahibawaan ka sa iyang mga kalihukan. Unsa man gyud ang matuod nga hinungdan nga nagwala man siya. Ha? Ako, di man gyud ko mutuo ba? Nga way hinungdan kini iyang pagkadisgrasya. Maampingon nga mamalihog sakyanan kining bata. Busa dili sa basta-basta nga madisgrasya lang. Doon na ginakaingon ni ini. Kining sir, dili lang sa dayon ta mahukom. Kay wa pa man gyud ta masayod sa matuod gyud nga hinungdan. Makasa man gud ta kun mo diretso tag hukom. Basta kay sa tan-aw nako niya sir. May gitaguan siya nga lawom gyud nga problema. O kung unsa man gani kini sir, kana ang dili ko makasiguro kung unsa. Unsa? Mago na, Pa Paulo. Kinala mapakita ko sa ospital nga naimutan ni Kristi. Bisag nahibaw ko nga luwas na siya. Gusto kong mutanaw siya kahimtang. Pero, dong Renan, dili ka gakuyaw kung magpakita ka pa dito. Pa, huwag ko isa ka nahimo sa nitabo niya. Busa, huwag ko yung kadukan. Mas magtunon sila nga guilty ko kung di ko magpakita. Renan, ako'y gikulbaan ining pagpakigbuwag mo sa anak ni Senyor Rafael Ledesma. Dugay ka na magkahag na sayod nga dili siya magkahatag ni mong anak. Kanihadto mo lang unta siya nga gibuwagan. Waha mo lang unta paabuta pa ni ining mga higayuna. Bisan unsaon ko sa paguna-una, ikaw ra gyud ang nangita og kakuyaw si mong kinabuhi. Pa, relax lang good. Ligdo nga pamilya ni Kristi. Dili sila mga taotang tao. Busa, wa tayo nga kadukan. Basta kay maadto ko. Kay bisag nabuwag namin si Kristi, apan nahingawa ko siyang kahimtang. Busa, maadto gyud ko sa ospital pa. Unsa man gyud ang nahitabo ha? Nganong nabangga ang auto nga gimaniho mo? Nganong napuwi paman ko. Gusto na lang kong mamatay. Kristi. Gibuwagan ko ni Renan. Kaya dili ko maghahatag niya ang anak. Daan pag yun ko. Siya yun ang nakaingon sa tanan. Hayop siya. Tungod lang kay di ka makahatag og anak. Iya ka ng buwagan og mangita siyang lain. Bueno. Sige. Sige, iya. Pahuway una. Gidili para man nimo nga mutabi ka. Kay basig mabughat ka. Okay. Igo na. Igo na ako ng sayod ko sa tanan. Pahuway na iya. Kato pagbalik. Gipiyong na niya pagbalik ang iyang mga mata. Pagka magkaluluoy sa akong anak. Nahigugma siya sa sakatao nga dili tinuod ka nagmahal ka niya. Magbantay ka lang kanako rinan. Dako kag atraso nga nahimo kanako. Si Dario tinggal ini ang akong gisuko sa kawas. Abrihilan ka ng pultahan. Wa ka na ilak. Payo daw si Rafael. Ikaw, niya ka. Nganong niya ka? Kung sa giyanhin mo, may anhi ka ba? Ano sa pagsusi kung buhi o patay ba nga kong anak? Ha? Rinan! Si Rafael. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!